Maayong adlaw mga higala, nakahuna-huna na ba mo ani nga pangutana? Masabtan ba gyud ang Biblia? Sa una, aduna gayud panahon nga ang Kristohanon nga iglesia dili gyud motugot nga ang ordinaryong tao ulay ko magbasa sa Biblia. Ang mga ordinado ra, kanang mga pari o leader sa simbahan, mauray gitugutan. Ngano man kaha, tungod kay ilang gituohan nga ang Biblia para ra sa mga maalamon og taas og edukasyon. Murag sila ra kuno ang makasabot sa tinuod nga kahulugan niini. Pero kung atong tan-awon gyud ang Biblia, dili man kini mao ang gipasabot. Dili kini libro nga para ra sa pipila, kundili para sa tanan nga gustong makaila sa kamatuoran. Busa ang pangutana karon kung para sa tanan ang Biblia, unsaon man nato pagsabot niini sa insakto. Tun-an nato karon ang mga pamaagi sa pagtuon sa Biblia aron ato gyud ning masabtan. Karon, mao ni ang una nga pangutana. Unsa ang sinugdanan sa kaalam sumala sa Biblia? Matud pa sa Juan 7:17 giingon diha, kung tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubot-on sa Dios, nan iyang mahibaluan kon ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugalingon kong pagbulutan. Pasabot ani mga higala, dili igo nga mobasa lang ta sa Biblia. Kinahanglan adunay tinuod nga tinguha sa atong kasing-kasing nga buhaton ang kabubot-on sa Dios. Kung tinud-anay atong tuyo, mas masabtan nato ang kamatuoran. Aron gyud masabtan ang Biblia, kinahanglan magtuon gyud ta sa Biblia. Dili lang kay magbasa-basa ra. Tanawa ang ikaduhang Timoteo 2:15. Ginatudluan ta nga maningkamot gyud sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug sama ni David diha sa Salmo 119:18, kinahanglan pud ta mangayo og tabang sa Ginoo. Kay usahay dili nato makita ang tinuod nga kahulugan kung wala ang giya sa Dios. Mao ni ang unang nga paagi. Tun-i ang Biblia sa matinud-anon gayud ug adunay tinguha nga makakatod ug magamit ang kamatuoran sa imong kinabuhi. Karon, tan-awon nato ang ikaduhang pangutana. Unsa man gyud ang kamatuoran? Matud pa sa Juan 17:17 nagingon diha, balaana sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pasabot ani, klaro kaayo, ang pulong sa Dios nga mao ang Biblia, mao gyud ang atong basihan sa kamatuoran. Busa, mao ni ang ikaduha nga paagi. Dawata ang Biblia ingon nga tingog sa Dios nganha kanimo. Mga higala, kung mobasa ka sa Biblia, huna-hunaa nga dili lang kini ordinaryong libro. Isipa nga ang Dios mismo ang nag-istorya nimo. Tan-awa ang Juan 10:27 ug 28. Ang mga karnero sa Dios mamati sa iyang tingog. Og sa unang Tesalonica 2:13, giingon nga ang pulong sa Dios dili lang pulong sa tao, kundi pulong gyud sa Dios nga naglihok sa atong kinabuhi. Kay kung ato gyud dawaton nga ang Dios ang nag-istorya nato, mas lalom ang atong pagsabot ug mas lig-on ang atong pagtuo. Karon, anhi na punta sa ikatulong pangutana. Unsaon man nato pagpangita sa kamatuoran ubos sa usa ka uluhan? Paminawa ni sa Isaias 28:9 ug 10 giingon dinha, kay kini mao ang sugo ibabaw sa sugo. Sugo ibabaw sa sugo. Lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda. Dinhi majutay, didto majutay. Unsa may pasabot ani? Mga higala, ang kamatuoran sa Biblia dili makita dayon sa usa lang ka bersikulo. Kinahanglan nimo siya pangitaon, hinay-hinay, teksto ngadto sa laing teksto. Murag puzzle ba? Dinhi gamay, didto gamay, unya kung imo nang tapukon, makita nimo ang tibuok hulagway. Tanawa pud ang unang Korinto 2:13 ug 14. Ang espirituhanong butang, espirituhanon pud ang pagsabot. Mao ni ang ikatulo nga paagi. Ikumpara ang kasulatan sa lain pang kasulatan. Pasabot ani, ang Biblia mismo ang mutabang sa pagpasabot sa iyang kaugalingon. Ang usa ka bersikulo
makatabang sa pagsabot sa laing bersikulo. Hinumdumi ni ang pagpamatuod sa kamatuoran anaa ra gyud sa Biblia. Ug kung magtuon ka, imong makita nga daghang magsusulat sa Biblia bisan lain-lain sila. Naghisgot gihapon sa parehas nga uluhan. Mao na ang sekreto. Tipuna ang ilang gisulti ug didto nimo makita ang tinuod ug kumpleto nga kahulugan. Murag nangita ka og tugob nga kahulugan. Dili lang usa ka linya, kundi tibuok mensahe. Busa, ayaw kutuba sa usa lang ka bersikulo, lantawa ang tibuok hulagway. Karon, anhin na punta sa ikaupat nga pangutana. Unsa man ang paagi ni Hesus sa pagpangita sa kamatuoran? Paminawa ni sa Lucas 24:27 og bersikulo 44 ug 45. Si Hesus mismo sugod kang Moises hangtod sa mga propeta, iyang gisaysay ang tanang kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon ug iyang giablihan ang ilang salabutan aron masabtan nila ang kasulatan. Unsa may atong makat-unan ani? Si Hesus wala nagbase sa usa lang ka bersikulo. Iyang gigamit ang tibuok kasulatan aron ipakita ang kamatuoran. Iyang gi-connect ang mga sinulat gikan sa kasuguan, sa mga propeta, hangtod sa mga salmo. Mao ni ang paagi nga ikaupat. Ang Biblia maoy labing maayo nga komentaryo. Pasabot ani, ang Biblia mismo ang atong gamiton aron masabtan ang Biblia. Dili nato kinahanglan magsalig lang sa kaugalingong huna-huna o sa opinyon sa uban. Kung gusto nato masabtan ang usa ka butang, atong tan-awon kung unsay giingon sa tibuok Biblia mahitungod niini. Ug sama sa gibuhat ni Hesus, kinahanglan pud nato pangayoon sa Dios nga ablihan ang atong salabutan aron makasabot ta sa kasulatan. Kay sa tinuod lang, dili lang ni about knowledge, kundi about pud ni sa understanding nga gikan sa Dios. Karon, anhin na gyud ta sa ikalimang pangutana. Sa unsa nga paagi ang Bereans mas tinahod kaysa sa mga taga Tesalonika? Matud pa sa buhat 17:11, giingon dinha, kini sila midawat sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasubiton ug sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. Unsa may nakapahimo nila nga espesyal? Mga higala, ang mga Bereans dili lang basta naminaw, ilang gisusi ang ilang nadungog, ilang gi-check kung tinuod ba gyud pinaagi sa kasulatan. Og dili lang kay kausara, adlaw-adlaw gyud sila nagtuon sa Biblia. Tan-awa pod ang Juan 5:39. Gitudluan ta nga susihon ang balaang kasulatan kay kini naghatag og pagpamatuod mahitungod sa kamatuoran. Mao ni ang ikalima nga paagi. Kinahanglan adunay pagpailob sa pagpangita sa kamatuoran. Pasabot ani, dili dali-dali ang pagsabot sa Biblia. Kinahanglan og panahon, pagpaningkamot og consistency. Dili ta mohunong kung lisod. Padayon ta mangita, padayon ta sa pagtuon. Kay sama sa mga Bereans, kung magmatinud-anon ta og magpadayon, makita gyud nato ang kamatuoran. Busa mga higala, ang pagsabot sa Biblia dili para sa tapulan, kundi para sa mga andam mangita ug dili mohunong. Ania na gyud ta sa atong katapusang pangutana. Unsa man ang pasidaan ang gihatag sa basahon sa pinadayag mahitungod sa pulong sa Dios. Diha sa pinadayag 22:18 ug 19, adunay klaro kaayo nga pasidaan dinha. Kung adunay magadugang o magakuha sa pulong sa Dios, adunay seryoso nga sangputanan. Mga higala, dili ni basta-basta nga pahimangno. Kini usa ka dako nga pasidaan para kanatong tanan. Mao ni ang ikaunom nga paagi. Dili ta magdugang og dili pud ta magkuha sa gisulti sa Biblia. Pasabot ani, kinahanglan nato dawaton ang pulong sa Dios kung unsa gyud kini. Dili nato usbon base sa atong gusto o opinyon. Tanawa pod ang Proverbio 35 ug 6 og Deuteronomio 4 bersikulo 2. Parehas nilang gipasidaan nga ayaw gyud usba ang pulong sa Dios. Hinumdumi ni
Dili lang ni about sa pagsulat o pagtangtang sa mga pulong. Apil pod ani ang pagsulti og butang nga wala gisulti sa Biblia o pag-usab sa tinuod nga kahulugan niini sa laktod nga pagkasulti, tugutan nato ang Biblia nga maoy mosulti alang sa iyang kaugalingon. Dili nato usbon ang kahulugan, kundili atong dawaton ang kamatuoran nga iyang gidala. Ug kung buhaton nato kining tanan nga paagi, pagtuon, pagdawat, pagsusi, pagkumpara, pagpaningkamot ug pagrespeto sa pulong sa Dios, mas masabtan gyud nato ang Biblia. Hinumduman nato mga higala kining maayong pahinumdom gikan sa Deuteronomio 29:29 nga nag-ingon, ang mga butang nga tinago iya ni Jehova nga atong Dios, apan ang mga butang nga ginapadayag mao ang ato ug sa atong mga anak, nga sa gihapon aron nga pagatumanon ta ang tanang mga pulong niini nga kasugoan. Pasabot ani, adunay mga butang nga dili pa nato masabtan karon ug okay ra na kay matud pa sa ikaduhang Pedro 3:16 ug 17, aduna gyoy mga bahin sa kasulatan nga lisod kaayong sabton. Pero mga higala, ayaw kalimti ang pinakaimportanteng kamatuoran masabtan gyud na nato. Busa padayon lang ta, padayon ta sa pagtuon ug padayon sa pagsalig sa Dios nga magagiya nato ngadto sa tibuok kamatuoran. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Magkita-kita na pud ta sa sunod nato nga video.